ang importansya sa pagpakahilom. Even sometimes makabati kang mga bad comments or bad words about nimo. So just keep in silence. Sa kinabuhi man God, daghan kaayong mga butang nga atong madungog, maayo man o dili. Ang uban mahimong makapahimuot, samtang ang uban mahimong makapaguol. Apan adunay usa ka butang nga kinahanglan tong hinumduman. Ang importansya sa pagpakahilom. Kung may madungog ka bahin sa imong kaugalingon, bisan pa unsa pa kini, importante nga magpakahilom. Dili kinahanglan nga mag-react dayon o mag-ingon o mga butang nga mahimong makasakit sa uban. Ang pagpakahilom naghatag nato og panahon sa pagpamalandong ug pag-analisar sa sitwasyon. Ang pagpakahilom makatabang usab sa paglikay sa mga away o mga problema. Kung mag-ingon ka ang mga butang nga dili tinuod o wala ka kasiguruhi, mahimo kang masakit sa uban ug mahimo kang makasamad sa imong relasyon. I learned from that. Ang pagpakahilom sa ato pa dili lang usa ka butang nga atong buhaton. Kini usa ka matag pagkamaalamon sa pagkamasinugtanon o pagkapailubon. Kini usa ka matang sa pagkamaalamon nga nagtugot nato sa pag-isip sa atong mga pulong o mga epekto niini sa uban. Busa kon may madungog ka bahin nimo, hinumdumi nga ang importansya sa pagpakahilom. Keep in silent. Pag-isip og maayo sa imong mga pulong o sa imong mga aksyon. Kaya ang pagpakahilom mahimong makatabang kanimo sa paglikay sa mga problema o sa mga pagpadayon sa maayong relasyon sa uban. I learned from this. So, just keep in silent. If you heard something bad,